Okay. So nanatas kadua ha. Number 1 is i-define na to. Kung makikatubang ta nila, ang topic na to is images or santos ng mga larawan, makikatubang tagla ang sekta. So number 1 na tong tanawon, i-define na to ang mga termino nga to ang panggamiton. Number 2, kinahanglan i-check na to ang kasaysayan sa sitas nga ilahang gitawag o gipanggamit. O kung Exodo 20, ato ang tanawon, kung ano nisulti ang Diyos ana nga ayaw pagbato og laing Diyos gawas nako. Kung mogamit sila Salmo 115, tanaw na po nato ang background ana nga nakasulti ang writer nga si Salmista David mahitungod ni ana nga ang ilang mga Diyos na mga mata pa di makakita. Kinsa man na. Nya ato ding pabasa sila kaya gusto magud na nila letra por letrang mabasa. So ato ang ipakaon sa ilang kagaling pagtulunan. May mabasa ka ba nga niingon ang maong tawag ng kasulatan nga kana nga Diyos is referido na sa mga larawan sa mga santos? Muna kung gingon lagi, maupaw na lang sila, binasaan na, di ko sila kita. Di ko sila kabasa nga kanang mga Diyos nga naa sa Biblia, referido na sa larawan sa mga santos. So muna ikaduha, i-check ang kasaysayan sa maong gitawag og setas nga gigamit. Ikatulo, i-check nato ang gitawag og panabot sa mga karakter ni anang maong setas nga ilang gibasa. For example, Salmista David, ikaduha si Moises kanang sa Exodo. Unsa may ilang panabot sa gitawag og Diyos. Og unsay panabot sa mga tao kaniadto before niabot ang atong Ginoong Jesucristo. Unsay panabot nila mahitungod ni ining maong gitawag og mga Diyos. So nanate kriteriya, unsay may kriteriya na to kinahanglan kana mahimong Diyos na kun ilo nila nga ilahang Diyos, simbaho nila nga ilahang Diyos. Ikaduha nagrepresentar og butang di tinuod. Orang buti pasabot wala nag-exist. Wala tawag anang tinuod ba nga makita nato nga nag-exist nga kana nga klase nga Dios. Wala. So muna tan-aw na to. So i-check na to ang panabot o si panabot sa mga propeta kaniadto may tungod sa Dios. Pwede na tong magamit ang Isaias 44:17 nga magampo sila matubang niini og moingon luwas sa ako kay ikaw mooy akong Dios. So giila nila nga Dios. So question, ang simbang Katolika ba nag-ilabaan ni mga dalawa nga Dios? Wala nga naman kaya simbang Katolika nagtudlo na usa lamang ka Dios o kana nga Dios tulo ka persona ang Amahan, ang Anak ug ang gitawag og Espiritu Santo. So kana pala nga kriteriya pwede na nato siya ga gitawag og magamit nga diin aron matubag nato ang ilang atake mahitungod sa pagbaton nato niining maong mga santos nga mga larawan. Okay, ingon pa ni Sir Stanley Early kay Likay, Sir, naatay mabasa sa Bible na Jesus Christ Santos, kay nangita akong igagaw og letra por letra naa, Sir. Siya pag tinugdan sa pagkasantos, tumasahon ha, kung tawag anang naabatay gitawag og mabasa. Okay, Hebrewhanon, Kapitulo 3, versikulo 1, kung wala ko masayop ha, ato ang tawag ining basahon. Kadali lang Sir Stanley ha. Okay, atong pagtuo langit nun suduong ang apostol o pangulong pari kuanday 7:26. 7:26. Okay, tanawan na to ha. Kay katulad 3:1 is pangulong pari. Okay. Kay angay man nga duna kitay ingon niini nga pari nga santos walay sala, walay buling, linain sa mga makasala og hinimong hataas pa sa kalangitan. So kanang Hebrewhanon 7:26 is refer sa ato ang gitawag og Ginoong Jesucristo. So natin mabasa Sir Stanley. Ito kong gibasa kaganina. Sir, naalang ko'y pangutana ingon pa ni Sir Romam Davao vlog. Sir, naalang ko'y pangutana kaning mga politika ba na ang nagdagmal sa Nazareno, politika ba na kaning mga politiko ba na nagdagmal sa Nazareno na ilang gisaninaan og pink giapil nila sa ilang kabuang unsa may silot ana, Sir? Murag binastos manggod kana lang, Sir. Salamat no sa imuha pa lang gisulti ma'am or sir nga binuang kana nga pabutang is nahitabo na nga ilahang murag silbi ba giapil nila sa ilahang tawag anang ideolohiya or tawag anang understanding sa politika ang mga santos nga mga butang. Mo nang gingon sa Leviticus chapter 10 verse 10, ilho nato ang butang balaan o dili balaan. So ang politika is dili man balaan. Nya labi nagtawag anang magpili ta og mga politiko nga kana bitawng wala mo haumba si standard sa gitudlo sa Santa Iglesia Katolika.
So di ato pwede nga iangin ning mga balaan nga mga butang kay kung butang una-unaon matuong tan-awon gyud ang standard sa simbahang Katoliko, wag gyud makapasar nga politiko. Kung atong tan-awon gyud standard. Pero karong panahon na kay wala man tanang tag santos, nangita man taog tawag anang leader. So, munang mangita ta dito sa lesser evil. Hindi na lang ta sa lesser evil kay tawag anang pamaagi ani, madipinsaan pa nga ato ang nasod. Pero mali gyud na nga imong i-appeal sa imong kabuang sa imuhang tawag anang kanang pag-idolo nimo sa kuan ba, pag-idolo nimo sa usa ka gitawag og politiko, imong i-appeal ng mga santos nga mga butang. Nga naman kay lagi sa kuan ang giingon, dili pwede na ang santos nga butang i-appeal nato sa butang og kining tawag ining kuan ba kanang mga buhat na dili balaan. Kaya kung i-appeal nato na sacrilegious na nga action. Pag iyong sacrilegious, sala na batok sa mga balaang mga butang. So kaya nakasala man sila sa mga balaang mga butang, sugo sa Iglesia Katolika, Apostolika Romana, ug di sila magbasol ana. Mahitabo bisag pagpari, bisag pag-obispo. Basta oras og giapil-apil nila ang pagtuo, giapil-apil nila ang mga butang sa kanang way pulos ba, sa tinuod lang wa gi kon nga kanang pangpolitika. Dako gyud lang impierno ana. Nga naman sa ko nang giingon sacrilegious. Sacrilegious na. Ang mga pari kaniadto, mga man sila nga sa una man lagi sir. Katupang tawag anang before pa niabot kini ato ang tuig karon. Sa una man lagi ang mga pari man lagi sa una, na man lagi hari lagi mosunod sa tawag anang simbahan unya tagaan og blessing sa gitawag og mga obispo bisan pa kani ang ato ang Santo Papa. Kaniadtong panahon usa pa man ang atong gobyerno, ang gobyerno ng simbahan, wala pa may separation of the church and state. So mo na ang simbahan kinahanglan mo apil gyud didto. Nga naman tungod kay kanang maong hari gipili man na sa Dios, so ang simbahan nga mooy moordina kay ikaw man ang gipili sa Dios, ikaw gihimong instrumento aron ipahamtang ang hustisya sa Dios niining maong gitawag og nasod. Pero karong panahon na ang atong balaod naa may separation of the church and state. So kana nga butang, instead ang mga pari nato ilang atimanon ang kalag sa mga tao nga karong panahon na walay dawat-dawat og mga sakramento, daghang makalag atong last year pa gyud nga matay nga wa nakabit-bit og wa nakadawat og sakramento nga posible na ka-imperno sa mga kalag, manubag sila ana. Hadlok sa COVID, wa sila mahadlok, mga tubang sila sa Dios. Katong mga kalag nga wa kadawat og tawag ini mga sakramento nga wa nila padawatan kay nahadlok sa COVID, nanago sa kwarto nga aircon. Basi mo ingon muna ko nga nangatake ko, wala. Igo lang ko nasultig unsay tawag anang tinuod. Nga naman, kaya nga mga pari po, di po na sila mga santos, na po na sila gitawag og kahuyang. So, kita nga mga laiko, pwede man nato nang ikuhan sila nga father. Basin pwede. Imuhang man ang conviction nga tawag anang nituo ka anang politiko, ay nang i-appeal ang kuan kay diha man ta mag-abot sa ato ang gitawag og gibarugan kung magsimba na ta. So kung imo pa nang tawag anang saninaan og pink or pula or green, ang maong gitawag og imahen sa santos, nagpasabot na kung wa ko mutuoan ang imuhang politiko, nagpasabot nga kanang imahen nga naa din na against na puna sa kuha. Di ba? Kay imo man giangin father. Parang dili pwede, pero di sa doon sila pugnan. Nga naman, tungod kay ilaha man ang katungod kay mga Filipino man sila, pero ang pait lang, ang mali lang, kay ilang giangin ang mga santos nga gitawag og mga butang. Unya kadtong nagsanina og pink, katong pare nga nagsanina og pink sa Santo Cristo nga Nazareno. Katong pare si Father Robert Reyes, kung nato ang tan-awon, liberal to nga siya nga klase nga pare. Sa kuan pa ba na ay bahid komunistang utok ba? Tanawa ra gud ang gihimo niya. Dili ka basta-basta magmisa. Yang natanawa nga itong mga obispo, gipasagdan tabi sa magmisa na. Bisag sa gamay nga lamisa, pwede sa magmisa. Pag sure, oy. Muna, badlungon ba? Di ba? So, muna ako ang tubag si Sir or Ma'am Davo Vlog. Okay, ingon pa ni Sir Davo Vlog, Sir Ma'am Davo Vlog, iba yan mo. Lagi, Sir, salamat sa tubag. Likewise po, maningkamot ko sa pagtubag. Kutob lang po sa kung mahimo, Sir and Ma'am. Okay, ingon pa ni Sir Stanley Earl Lalikilikay, salamat Sir RJ. Ingon po na dugang pa niya, close-minded naman good ang iyang panabot Sir, nganong mangutana siya litra por litra
Salamat sa paghatag og chapter and verse. Sa kuan na siya sa tawag anang maing balita kanang common version is balaan ang gibutang. Kay ang term nga balaan pag abot sa Spanish is santos pa na. Kana sir. Sir Joramil Lucino, may gabi na mo na sa usang pamilya. Ang panyanindot kayo sir kay nagkadaghan na ta dinhi mauman. Mo gyud sir Jorami og tungod ninyo nagkadaghan ta niining mao nga tuang streaming. Okay, ingon pa ni Ma'am Michelle, walay nakabadlong anak ni Father. Wa gyud nakabadlong kay posible pud nga ang obispo pareha pud niyang utok pud ma'am. Nag-ingon sa birhen na akong ginabalik-balik kanang gisulti sa birhen. Sa 20th century daghang mga bituon, mga tagak. So kadang gingon nga bituon na refer na sa mga pari ug mga obispo. Okay? So balik ko sa kon topic. Nanaraba ko sa 44 minutes oh. O kabantay. Oy, naabot tag 18 ka viewers mayong gabi sa inyo ang tanan mga kaigsuonan ug salamat kayo sa inyong pagsubaybay sa ato ang gitawag og programa. Okay. Okay, number 2, number 3. Mo to i-check na to understanding sa mga tao kaniadto kato sa mga karakter nga naa sa Old Testament kung unsang panabot nila sa gitawag og pag-ingon kag Diyos. Alang sa mga dugang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates.